Okay, good morning. Good morning. Bit og kuan sa lubi. Similya sa lubi kay mananom tag lubi. Kay niingon ang uban wala nay panahon kanang word bitaw nga no eskwela. Dako nag edad. Dahil moingon po dayon ang comment nga wala na panahon kay anang taas ng lubi, pero dili na rason. Ang himuon mananom og lubi, no? Mananom og lubi kaysa actually ang pagpanom sa lubi wala siya panahon. Importante nga makatanong kag lubi, panalanginan sa Dios imong lubi mo na nga maka pamutong pa ka, makakupras pagyod, no? So inana mga guys, salamat kay guys sa pag-watching. God bless tanan.